Aduna pay laing pagpangangkon mga higala sa atong mga amigo nga si FD nga maton pa nila si Pedro daw maoy unang Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. So ato ni siyang pamatud-an mga higala pinaagi sa Biblia o sa kasaysayan nga si San Pedro dili pwede mahimo siyang unang Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. Number 1, mga higala nga hinungdan, Matthew 8:14. Naghisgot ang pulong sa Dios nga si Pedro aduna kini siya'y ugangan nga nagmasakiton samtang giduaw siya sa atong Ginoo dito sa ilahang kapanimalay. So si Pedro ibutang sa imo hunahuna nga aduna siya'y ugangan. Nagpasabot nga minyo si Pedro. Samtang sa laing bahin mga higala usas mga requirements ni atong mahimong Santo Papa is wala gyud siya'y asawa. Mismo gani ang atong mga pari, gibawalan na sila mga higala sa pagpangasawa. Aduna sila gitawag nga vow of celibacy. So manumpa gina sila mga higala katapos sa ilaha nga pag-eskwela. Sa dili og dili gayud sila mo involved sa gitawag nga buhat sa kaminyoon. Ikaduha nga hinungdan mga higala nga si San Pedro dili Santo Papa sumala sa pagtuo sa atong mga higala nga si FD. Kung imong susihon ang history mga higala sa kinabuhi ni San Pedro from his conversion unto his crucifixion, beginning og ending sa iyang ministry, mga higala wa kay mabasa sa Biblia, way makit-ani mo sa Biblia nga miadto siya sa Roma. Bisa na lang nagpaduol siya sa Roma, wa gyud. Layo ra kaayo sa Roma ang lugar nga gibisita ni San Pedro sa iyang panahon kaniadto. Why record sa Biblia nga si San Pedro nakaabot sa Roma. Therefore, dili pwedeng mahimo siyang Santo Papa. Gani usas mga patakaran sa niadtong mahimo nga Santo Papa, human kini mailik mga kaigsoon ko mga cardinals, no mao nga kinahanglan ang pilion residente gyud sa Roma. Si San Pedro wala siya makabisita sa Roma. Aduna pay laing pagpangangkon mga higala sa atong mga amigo nga si FD nga maton pa nila si Pedro daw maoy unang Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. So ato ni siyang pamatud-an mga higala pinaagi sa Biblia o sa kasaysayan nga si San Pedro dili mahimo siyang unang Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. Number 1 mga higala nga hinungdan, Matthew 8:14. Naghisgot ang pulong sa Dios nga si Pedro aduna kini siya'y ugangan nga nagmasakiton samtang giduaw siya sa atong Ginoo dito sa ilahang kapanimalay. So si Pedro ibutang sa imo hunahuna nga aduna siya'y ugangan. Nagpasabot nga minyo si Pedro. Samtang sa laing bahin mga higala usas mga requirements ni atong mahimong Santo Papa is wala gyud siya'y asawa. Mismo gani ang atong mga pari, gibawalan na sila mga higala sa pagpangasawa. Aduna sila gitawag nga vow of celibacy. So manumpa gina sila mga higala katapos sa ilaha nga pag-eskwela. Sa dili og dili gayud sila mo involved sa gitawag nga buhat sa kaminyoon. Ikaduha nga hinungdan mga higala nga si San Pedro dili Santo Papa sumala sa pagtuo sa atong mga higala nga si FD. Mao nga kung imong susihon ang history mga higala sa kinabuhi ni San Pedro from his conversion unto his crucifixion, beginning og ending sa iyang ministry, mga higala wa kay mabasa sa Biblia, way makit-ani mo sa Biblia nga miadto siya sa Roma. Bisa na lang nagpaduol siya sa Roma, wa gyud. Layo ra kaayo sa Roma ang ministeryo o ang mga lugar nga gibisita ni San Pedro sa iyang panahon kaniadto. Why record sa Biblia nga si San Pedro nakaabot sa Roma. Therefore, dili pwedeng mahimo siyang Santo Papa. Gani usas mga patakaran sa niadtong mahimo nga Santo Papa, human kini mailik mga kaigsoon ko mga cardinals, no mao nga kinahanglan ang pilion residente gyud sa Roma. Si San Pedro wala siya makabisita sa Roma. Wala din siya sa Biblia nga siya nakabisita sa Roma. Ay katulo, ang pilion nga Santo Papa dapat ang magpili kaniya is ang mga cardinals. He is chosen from the college of cardinals who are senior church officials
sa ilahang panahon o sa ilahang simbahan sa Romano Katoliko mga higala. An appointment gikan sa Santo Papa nga ikaw pwede kang mokandidato isip usa ka Santo Papa. Why record mga higala sa kasaysayan nga si San Pedro nakadawat og appointment nga mahimo siyang usa ka ingnon ta legitimate nga kandidato sa pagdagan ingon nga usa ka Santo Papa sa Romano Katoliko nga simbahan. Ikaapat mga higala nga hinungdan, kining term nga Pope, kung imong tanawon ang kasaysayan mga higala, Catholic Encyclopedia, Volume 8, page 521, ang term nga Pope, gigamit kini mga higala during 6th century na. Ikaunom na kasiglo, gigamit ang term Pope mga higala. So kini si Pedro, usa kini siya tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga nabuhi panahon sa 1st century pa. Unya ang Pope nga term namugna kini siya sa 6th century na. Sa ato pa 5 na kagatos kapin katuig ang nilabay. Namatay na si San Pedro. So dili gyud katuohan nga si San Pedro unang Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. Tungod kay sa ako nang gikaingon, hagbayrang namatay si San Pedro, adisir pa namugna kining maong term nga Santo Papa. Ikalima mga higala, ngano nga dili si San Pedro Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia? Because si San Pedro mga higala, dili siya kardinal. Why record nga kardinal si San Pedro? Ug wa po'y record nga Katoliko si San Pedro. Dunay record nga si Pedro sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Pero walay record ang Biblia nga usa siya ka kardinal. Ingon nga prerequisite ni adtong buot mo kandidato sa pagkahimong Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. So kini 5 ka mga hinungdan mga higala. Mao kini siya ang lig-on nga mga rason kung ngano nga kami wala nagatuo nga si San Pedro unang Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. Number 1, minyo siya sumala sa Mateo 8:14. Ikaduha mga higala, si San Pedro wala gyud makabisita sa Roma. Unya ang requirement sa Santo Papa dapat man gyud ka magpuyo, magreside gyud ka sa Roma. Si San Pedro wa gani nakabisita bisag kausa gikan sa iyang pagkakristohanon, pagkakabig ug ngadto sa iya nga kamatayon mga higala pinagis pagbitay sa cross. Ikatulo, mga kaigsunan ko, walay record nga si San Pedro gipili gikan sa College of Cardinals. Walay record nga si Pedro naghupot og appointment gikan sa previous nga Santo Papa aron mahimo siyang legitimate nga kandidato sa pagkahimong Santo Papa sa ihang panahon sa una. Ikaapat mga higala, ang term nga Pope sa ako nang gikaingon namugna na kini 6th century na. Samtang si San Pedro namatay 1st century pa. Nagpasabot nga 5 na katuig ang nakalabay. Namatay na si San Pedro mga higala, adisir pa na imbento kining opisina sa pagkahimong Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. Ikalima, sa ako nang gikaingon mga higala, si San Pedro dili gayud siya Santo Papa tungod kay dili siya kardinal ug dili usab siya Katoliko. Si San Pedro Kristohanon tungod kay sumusunod man siya sa atong Ginoong Hesukristo. Ikatulo, ang pilion nga Santo Papa dapat ang magpili kaniya is ang mga cardinals. He is chosen from the College of Cardinals who are senior church officials sa ilahang panahon o sa ilahang simbahan sa Romano Katoliko mga higala. An appointment gikan sa Santo Papa nga ikaw pwede kang mokandidato isip usa ka Santo Papa. Why record mga higala sa kasaysayan nga si San Pedro nakadawat og appointment nga mahimo siyang usa ka ingnon ta legitimate nga kandidato sa pagdagan ingon nga usa ka Santo Papa sa Romano Katoliko nga simbahan. Ikaapat mga higala nga hinungdan, kining term nga Pope, kung imong tanawon ang kasaysayan mga higala, Catholic Encyclopedia, Volume 8, page 521, ang term nga Pope, gigamit kini mga higala during 6th century na.
ikaunom na kasiglo gigamit ang term Pope, mga higala. So kini si Pedro, usa kini siya tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga nabuhi panahon sa 1st century pa. Unya ang Pope nga term namugna kini siya sa 6th century na. Sa ato pa 5 na kagatos kapin katuig ang nilabay. Namatay na si San Pedro. So dili gyud katuohan nga si San Pedro unang Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. Tungod kay sa ako nang gikaingon, hagbayrang namatay si San Pedro, adisir pa namugna kining maong term nga Santo Papa. Ikalima, mga higala, ngano nga dili si San Pedro Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia? Because si San Pedro, mga higala, dili siya kardinal. Way record nga kardinal si San Pedro, ug wa po'y record nga Katoliko si San Pedro. Dunay record nga si Pedro sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Pero walay record ang Biblia nga usa siya ka kardinal. Ingon nga prerequisite ni adtong buot mo kandidato sa pagkahimong Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. So kini 5 ka mga hinungdan, mga higala. Mao kini siya ang lig-on nga mga rason kung ngano nga kami wala nagatuo nga si San Pedro unang Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. Number 1, minyo siya sumala sa Mateo 8:14. Ikaduha, mga higala, si San Pedro wala gyud makabisita sa Roma. Unya ang requirement sa Santo Papa, dapat man gyud ka magpuyo, mag-reside gyud ka sa Roma. Si San Pedro wa gani nakabisita bisag kausa gikan sa iyang pagkakristohanon, pagkakabig ug ngadto sa iya nga kamatayon, mga higala, pinagis pagbitay sa cross. Ikatulo, mga kaigsunan ko, walay record nga si San Pedro gipili gikan sa College of Cardinals. Walay record nga si Pedro naghupot og appointment gikan sa previous nga Santo Papa aron mahimo siyang legitimate nga kandidato sa pagkahimong Santo Papa sa ihang panahon sa una. Ikaapat, mga higala, ang term nga Pope sa ako nang gikaingon namugna na kini 6th century na. Samtang si San Pedro namatay 1st century pa. Nagpasabot nga 5 na katuig ang nakalabay. Namatay na si San Pedro, mga higala, adisir pa na imbento kining opisina sa pagkahimong Santo Papa sa Romano Katoliko nga iglesia. Ikalima, sa ako nang gikaingon, mga higala, si San Pedro dili gayud siya Santo Papa tungod kay dili siya kardinal ug dili usab siya Katoliko. Si San Pedro Kristohanon tungod kay sumusunod man siya sa atong Ginoong Hesukristo.